Ayun! Oh my God! Oh my God! Good morning, Manila! Excited na mag-Zay. So, na namin sa airport and wait na lang for boarding. Sa'yo pa kayo eh. So, chill-chill lang sa diba, Zay? Zay! Nasilino! Tapos ako nang pagpagwita siya, Zay, kay Nasilino. Guys! Naa siya din ha. Naa siya din ha. Naa siya din ha. Tara. Oh my God! Kagwapo! Puro ka, uy. Ayun! Oh my God! Oh my God! Wala pa yun. Dingi lang one time. Dingi lang one time. Sige na, please. Yeah! Go na tayo! Go na tayo! Siya, please! Lino! Ano sa'yo, Dagway? Dagway sa first timer? Magtakit! Gosh, sana yung kautagin. Natense. First time mo. Yes! Asama sila. Hello. Tra! Just for that. Hi, Jess. Jay. Kadlawon kayo. So, mga haggard na mga noun. So, wait pa sa luggage. Karol. Karol. Kanang sugod ba? Good morning! So, nakapag-book ni namidaan. Balik pang stayhan lang for the night. Through booking.com. There is somewhere near airport lang NNJ Lopez Lodging House. So, yun. Okay naman yung place. Okay yung room. Nag-inis magod sila dun. dito pa taka-vlog. Oh, na sila na nga. Oh, no, tara. Si Jasper. Na sila. Si Leia o si Jai. Nagulaw na sila pamahaw. So, ako doon rin. Vlog sa ko. Ito na wala gud sila. Oh. Sila na mahaw na. So, mo ni among room. Yan, simple lang pero comfortable man pod and spacious. So okay lang for the night. Mamalhin na pod ni ron. Mamahaw sa mi ha. Alright, for the record, mo ni mga dagway sa mga nahutdan og hotel. Baktas pa more. So nami sa may Newport City. Yeah, social na lugar pero gabaktas say. Gabira-birag pag. Sabi, okay ra mo dira. Okay ra mo din ha. Laban lang. Kapoy. So, ayun. Kita sa mi og kastayhan bali nag-book na po sa booking.com condo units. So, yun. Vlog ko later guys. Parang pait kayo. Pait kayo bitang. Oh, mga sardinas. Pero may napaisa na room. Pero oh my God. Just okay lang. Tusi ka. Ay, nice kayo. Nasa 1 palm tree? 1 palm tree basta. Kana siya na condo unit. Tapos basta muna na siya. Nice kayo ang place, guys. Ooh. So, ito yung condo units. Diba? Maliit lang yung room, pero caps. Nice kayo, nice. Pag-uar na kayo now. Na-eye pool. Diyan banda, na-eye pool. Yay!
nakanap na and ready to laag. Hello! May hapon! Ay, sorry. So, mauni siya ang one palm tree. Guys, say hi. Kaunta. Kabalik na mi sa condo. Kamoy na rest na kay tomorrow sugod na pod sa convention. So, maulang to for today guys. Dagan salamat kayo sa pagtanaw. Have a great day everyone. Bye-bye. Isi kasi lang tabi.